Ayun, Sir Eldie, maayong adlaw, Sir Eldie. Sir Eldie, gipahigayon karon gabrihan formal ang National Disaster Resilience Month no rin sa lungsod sa Tagoloan. Sir, gikabutyag nga kamo ang defending champion kaniadto no sa Rescue Olympics sa gihimo sa lungsod sa Tagoloan. Sir, unsa man ang mga pagpangandam nga inyong gibuhat para nga ma-maintain ninyo ang inyong position? Usa na among gibuhat ma'am na unsay requirements sa BDRRMO ma'am among gibuhat. Plano sa barangay, unsay lang ipadala nga mga leader among gibuhat. Then sa training ko na mo para ma-grand slam naman karon ma'am. So far, sir, kumusta man unsa man inyong mga challenges? Ang challenge pa mo kini yung pag-training ng pinasayang goal ma'am. Mangurog ito ang tuhod ma'am. Pasar po ni ma'am sa Philippine Coast Guard. Huwag na sa ma'am. So far, sir, basta na doon na po kayo mensahe no, sa ubang BDRR, labi sa mga barangay nga nitambong aning Rescue Olympics hipahigayon sa lungsod sa Tagoloan para sa bulan sa Hulyo. Good luck na lang sa atong tanan. Kami ma'am na nagka-conduct ma'am, murag na barkada ni mo asa may magkita. Good luck na lang sa atong tanan. And lastly, sir, no, sir, unsa ka importante para kanimo sa inyong team ang pag-apil sa maong training karon, sir, no, sa maong programa karon, sir, ilabi na gyud karon sa bulan sa Hulyo, sir. Ang importante nga na sa mga ma'am nga makapil sa training tungod para maandam yung unsay kalamidad nga mabot sa barangay ma'am, uban barangay ma'am nga matabangan ako. Kay unay kalamidad ma'am, pwede man nila matawag, pwede na mo sila matawag ma'am. Alang siya. Ayun, salamat kay sir. Thank you ma'am.